santang payong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalistanan atong himsugan, apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan. Karon atua siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Karon atua siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Apit na man ang kalibutan na magmadal, sigun kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon ato siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman, buhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan. Kamo ray pamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon niining takna o Dios, kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat dinha kanimo, ug ikaw among ginapasalamatan nga hangtod karon padayon pakini nga programa nga nagapugas o binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguti nga kini nga programa o kini nga estasyon imong panalanginan
nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan pinaagi sa kaluwasan. Itugot mo unta nga ang tanang mga nagapaminaw pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo. Ang uban nga kapangalagad na palig-una sila padasiga sa ilang pagtuo. Ang uban nga adunay pagduha-duha hinaot paunta nga sila Ginoo mapalig-on dinha kanimo. Og ang uban o Dios nga nagapaminaw tanduga ang ilang mga kasing-kasing ug gunahuna nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan og sila imong pagakabigon nga makaduol aron sa pagpangalagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug among lauman nga madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, Okay, ato ning kuan, ato ning kanini ang ibana ni, no? Mo iban lang gid ta kay dili masad gid hinuon enough ang atong oras sa pag-accommodate na ining tanan nga mga text message. Sagdi lang og di mahurot anam-anam lang. Okay, kinini ang ato ning basahon. Maayong hapon kaninyo sir. Nagplastar ra sad mi sa among radyo kay ganahan gyud ang mga bata mamati sa inyong programa tungod kay naaman gud pud sila'y religious discussion sa ilang school. Mauna nga sila pud maminaw unya na sila mag kuti human sa inyong programa. Ulam-ulam sa ning kuana, no? Ulam-ulam sa nini ang kuana paggamit sa Bisaya magkuti-kuti. Okay. Ato pa ning basahon kinini ang Brajon, salamat nga inyo lang nahisgutan ang bahin ni anang mga opsyot. Ang tinuod nga pagkasulti kami pod ila pod nga giduol pero amo lang gyud nga giprangkahan nga kami kontento nami sa amo nga gituhuan bisan og moingon mo nga kami ang sayop kamo mo'y husto. Ayaw na lang mo pag-usik og panahon kay wa man mituyo ni anang inyuhang pundok. Salamat sa pagbasa Brajon. Okay, salamat po. Kinsa man eh. Okay. Mag-text mo mohangyo lamay butangin yung ngalan o apelyido bi. Unya mas labing maayog na lugar para nga makaibaw mi anang dapita na kuan. Okay. Napatay basahon. Og subayon man good sir, kitang tanan mga Christian raman gihapon ta. Kita lang ba maoy wa magkasinabot kay ang mga ang mga Muslim ilang gusto kuhaon ang Mindanao. Unya ilain og estado maunay hinungdan nga magunay ang mga Pilipino ug gubat tungod kay wa magkasabot sa relihiyon po, di lang magkasabot pero Christian ragud ta tanan. Okay. Kanang imong hunahuna ang Christian pag nagpabilin gid ka
nga gisupak nimo ang kabalauran o kasuguan sa Dios, di gid ka matawag og Christian, kay ang Christian gani nagsunod, sumusunod ni Kristo. Ang Mateo 5:17, si Kristo nagtuman sa kasuguan, unya ikaw di gid ka matawag og Christian, kay ang Christian lagi sumusunod kang Hesus. Matawag ka lag Christian kung imong gituman pod ang kasuguan sa Dios. Well, ni apay basahon na to, sir, mo greet ko og happy birthday sa akong buutan nga bana nga si Buni. Darling, happy birthday, og hope nga padayon ang imong kabuutan sa imong pagkabana. Happy kaayo ko sa imo. God bless. Salamat sa pagbasa, sir. Si Nuna di ay ni. Okay, daghang kayong salamat, Sister Nuna. Okay, ni apatay basahon. Sir John, pangutana ni. So, dili lang usa tanani kay naa naman tay gi chatan, gi tiksan nga atong tubagon nga pangutana. Unya, sagdi lang, kay dili magid ni mahitabo nga madilit ni kung dili pa ni matubag. Pero, igtubag na ni ani automatic magyud ni nga madilit ni kay mapuno atong cellphone, di na pudta maka-receive og mga text messages. Last text nga akong basahon. Sir John, sa gihapon ang inyong programa maoy amo gyud nga ganahan. Nduna may magprogram pod mahin og Bible, pero maglibog man hinuon ta daw sila ra may makasabot sa ilahang gisulti. Salamat, si Vinji di ay ni. Okay, daghang kayong salamat, brother Vinji, sa inyong pagsunod sa ato nga programa. By the way, sa di paggid ta mo irog ngadto sa unahan, ato di ay pasalamatan, no? Ang duna tay mga avid radio listener nga kagahapong adlaw diha sa isla sa Bantayan, no? Kinini ang nabautismuhan, no? Si Brother Rogelio Hira. Okay. Salamat kayo, Brother Rogelio Hira. O niya kinini ang ni ay kanana ang picture, no? Gikan ni kang Brother Eulalio Tikson. So daghang salamat, Brother Eulalio, sa imong kinini ang imuhang imong balita. Pero naa di ay karugming granilya nya may lain pa to nga igsuon na to nga nagpahibaw diha sa Matsamban nga dunay kagahapong adlaw dunay mga nabautismuhan nga atong avid listener, no? Daghang kayong salamat, Brother Rogelio Hira. Hope nga naminaw karon sa atong programa o hinuon tuo nagtuo gid ming minaw kay nabautismuhan ka, pinaagi raman sa imong pagpaminaw. So dalaygon ang Dios nga kini nga programa ginatagaan gid niya og pagtagad nga dunay nagkalain-lain nga mga kalag nga mabautismuhan sa Leyte, sa Negros, sa Sugod, Cebu, no? Labi na diha sa Kabalawan ug sa nagkalain-laing lugar o dapit nga naabot niining atong programa sa atong pagsibya, dunay mga gipangtawag diha sa Ginoo. So dalaygon ang Dios nga bisan pa sa kahagipot yun ug sa kalisod sa atong estado, pinaagi sa tabang sa Ginoo, nakalabang ra gihapon ta og wa sa Ginoo pasagdi kini nga programa nagabunga, nagadala og mga kalag diha sa tiilan sa Ginoo. Okay, sa dili pa na tamo adto higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga ato sa tan-aw diha ang atong monitor aron tang maka padayon sa unahan. Pero by the way, kumusta diha nila ni Brother Agre, Sister Sipin og Siena dakal diha daha diot sa ni Leyte og nila ni Brother Inting Mahait, Sister Mabel. Salamat sa inyong tanan diha, nila ni Ninang Bika diha og sa pamilya. God bless. Brother Limi. Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalanggang tigpaminaw kutob sa naminaw karon og naabot sa
labyog sa ato nga broadcast, atong mga viewers, atong kinasingkasing nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe pinaagi sa pag-text namo ni Brother John or dili niyo paagi pod uban sa comment section no aron ato nang mabasa samtang nagapadayon ta sa ato nga tulumanon. Okay, dita magdugay higala ato ning basahon. Yes, Brother Edwin Iscario. Ang iyang mensahe, maayong gabi Brad o Brad Libby. Ni anapod kami nagtan-aw sa live. Pwede ko makagreet sa ila ni Brad Eddie Layos, Teo Lino, Tayaktak, Brad Billy Gidayawan, ilabi na sa akong manghod nga naay gibatyag sa panglawas nga si Robert Iscario nga unta atong iampo nga mamaayo siya. Salamat and God bless. Salamat po Brother Eulalio. Anya niya po si Edelberto Higante Sumalinog. Good evening, Pastor. Anya niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi usab kaninyo, Brother John o Kuya Levi. Og sa mga kaigsuunan nga sa kanunay nagasunod sa og naminaw sa programa. God bless sa tanan. Yan niya po si Vinisa Belches de los Santos. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Pirming naminaw sa inyo ha programa from Roger de los Santos. Okay dong Roger, salamat sa inyong pagsunod kanunay ha sa atong programa. Kumusta mo dias Tambungon? Man sa tanan lang taga mo lang paririme Sigarino. So malipay ka emi nga mobyo mo diri sa ato, lalong-lalo na nga kamo pod usa sa mga listener dinhi sa atong programa nga nabautismuhan. Kinigong iyang asawa Brother Libby, Mormons man before, no? O niya, salamat sa Ginoo nga sila nagpadayon sa pagpangalagad. O niya ato di ideas luyong baybay, no? Ni kananaang Brother Rudy Dablo, no? Salamat kayo kuya sa imong kanunay nga pagsunod sa atong programa. Ug unya salamat pod nakadungog ko nga nabautismuhan ka na. Ug unya hinuon ang imong kahimtang ron nga murag giputlan ka sa imong mga anak sa sustento tungod kay nagpabautismo ka, dili na gyud nimo dako nga losses kay di man ka pasagdan sa Ginoo. Ang importante lang nga makapadayon ka sa Ginoo. Salamat sa imong mainiton gyud nga pagsimba sa pagkakaron. So Rudy Dablo, salamat kuya sa imong pagsunod sa atong programa. Salamat nga ikaw nagpabautismo na og ang uban panimo dinha nga mga kaubanan na minaw sa programa amo kana nga gipasalamatan. Napatoy diha babae man to, nalimot na lang gyud ko, pero salamat gyud sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Okay, daghang salamat Brother John. So niasad si Jonah Jordan. God bless sa inyo tanan. Niya po si Lisa Jane Idar. Good evening mga kuya, watching from Nazareth. Nazareth po. God bless. Okay, salamat both of you. Tom. Maayong gabi sa inyong tanan diha. Okay, thank you kayo Sister Lisa sa imong pagtan-aw. Onya ato ning lilion makadiyot ang mga nag-like o nag-heart sa atong programa. Okay, ato nakita si Edward Genereyes, Ronilo Itang, niasad si Pedro Golina Rosales, Pastor Rosales diha sa Kawayan, Masbate. Pastor, maayong gabi nimo Pastor Peter Rosales uban sa tanan mag-igsoon diha sa imong distrito. Thank you for viewing with us. Okay, niasad si Shirley Fuentes sa Alcondin. Anya niya po Smelter Albarico Ogoy. Anya si Con Jaydan May. Niasad si Noypi Moreno o si Sister Ninami
Pobadora. Anya ni atas mga nag-heart ato nakita si Nina Jordan, Lisa Jean Idar, Ariston Bueno, niapod si Benisa Velces de los Santos, Gabriel Dominado Purado, niasad si Abner Dualio o si Juan Mingo Golimas, niasad si Sister Roda Likigan, si Ma'am Likigan ni. Oh, ma'am, ay gabi ini mo, ma'am, o sa inyong tanan diha. O niya po si Syudjan Hista Abalye, Gloria Ferrer, o niya sad si Imelda Osabel Boratso. Mao ni mga nakita na to sa screen ato mga pinalangga nga mga kahigalaan nga nag-like o niya ang uban nag-heart sa ato nga tulumanon. Okay, pwede gyud mo makapadangat higalag mensahe. Ako nililion ang atong isa ka cellphone. Ani ay gikan kang Brother Doming Bunukan. Good evening, Badlib, og kang Brad John, og kang Brad Isaw. Nagpaminaw ta karon diri sa balay. God bless natong tanan. Okay. So, Salamat Ninong sa inyong pagpaminaw diha, no? Ninong Doming Bunukan. Kinigid mo matawag na to usa sa mga living witness, mga Brother Libby, nga sunod sa taas nga panahon, nagsunod, naminaw siya sa itong programa, mabalhin-balhin man siya ka-assign, tungod kay security guard man ni siya, pero pabilin gid siyang maminaw sa itong programa until nakahunahon na siya pabautismo, buong pamilya. So salamat Ninong, kumusta mo na Ninang Purit diha, o niya ni Ma'am Daisy, Bunuka ni Ma'am Ethel ug Diyong Dominic, maayong gabi sa inyo dihang tanan. Unya kumusta po di ay may gabi ni Brother Goody, ha? Ang kanunay sad nagsunod sa atong programa. Brother Goody, salamat sa imong pagpaminaw sa atong programa niya. Salamat sa imong desisyon sa pagpabautismo. Thank you so much nga ang Dios nagakabig kanato. okay, padayon perigala ato nilang taon. Good PM Kuya Libby, Brad John, og sa tanang naminaw karon. God bless kanatong tanan. Salamat Kuya sa pagbasa from Philly Desor sa Ormoc City. So, Okay, ade kuan sa ni kubertido sa ni sa atong programa sa radyo diha sa kuan diha sa Ormoc sa Dolores. Sa Dolores, mga Desor family. Thank you so much sister sa inyong pagsunod sa atong programa o gipasalamatan namo ang inyong desisyon buong pamilya sa pagdawat sa bautismo. Okay, ako ni delikitag lantaw higala atong pikas nga screen. Tanang ato ni man hidugang nagtan-aw karon. Okay. Niya si Imelda Boratso sa Medellin sa Buayahan. O niya si Gloria Ferrer sa kuan po siya sa Toledo. O niya si Lance K. My brother. Niya sad si Juan Mingo Golimas. Niya sa Brad Berhel. Okay. Kuan sa ni Brother Libby, listener to sa radyo. Kuan man ni security guard ba ni sa Central? Niya nabautismuhan sa ni murag nagsunuray ni silang upat ka mga security guard. Daga to security guard is Beralio Brazil si Brother Ray Pipito, ang kuan dis ospital nabautismuhan sa to. Amot ugasan na ron asay na baghapon din ha. Unya ang security guard sa Cebuana Lulier si Rolando Rubio, no, murag to na sa Cebu na sign, pero salamat nga baptisman to na bautismuhan gid to. Nasa ko na imong silbi pagumangkon nang utana po to sa istorya mi atong aging Sabado man dito sa itong adlaw nga napo ko ni namumusta sa tuwa, nagkuha ko sa number, security card na sa kanabang na yung motor na baligyan sa motor diya ubo sa video, Brother John. Diha sa kuan, sa Murani, ang kaning ubo sa video din sa Pugo. Kanang mga motor niya bang baligya. Yes. Security guard daw. Na nga kuan sa motor. Na ako na security guard diha nga tagalito nga nagngayo sa atong number din sa radio.
Okay, salamat brother ha. Amo Siguro na na aron, nakikalipay. naminaw ron. O basin og may higayon nga makalabyog yes brother Libby kay agi-agian man na namo diha kanang unsa na distrong ba na ang kuana o unsa na Sa pana diha basta baligaan sa kay motor basta naa sa kilid o ubos o jutay sa Video. video. Oo. Nya salamat kayo no. Salamat kayo. May mga panahon magod nga usahay magmulo na sa ako si Mrs. kay usahay kadlaw na kay doon na tay mga listener ng mga security guard nga magkig o istorya sa ato unya di man pud ta ganahan matug nga ang giistoryahan pakisusi bahin sa pulong sa Ginoo unya ubay-ubay na sad gyud pod sa mga security guard nga nabautismuhan dinhi sa atong programa. And hoping nga kini pong security nga nagkuha sa atong number na gini siya interest. Okay, makakonsentrate mga silang paminaw, okay, maglingkod naman sila. Maglingkod, maglingkod. While laing lingaw, makapamati sa Yes, salamat diskusyon na kayo to. sa atong mga kaigsunan nga mga security guard nga kanunay sad naminaw sa atong programa. Okay, niya said si Lance K. Good evening sa inyo, Ara Cole. Naami Ari, naminaw kuyog sila Gloria from Kinatarkan. Si Okay, Lance K. iyaning anak. So, kuan nyo din hainday na anak ni ning Alan, si John Allen og si Munang Lance K. Inel o Lance K kay kuan man na silang Alan. amahan. From Alan. Cellphone niya. Kumusta mo diha og ni mama no, ni lula nimo napakyas ko sa ako nga saad nga mo kuan diha tungod kay upat gyud ni kabuk patay nalubong na kaganina ang duha unya niya puy duha nga inuglubong pa unya kan gihulat ikahuman na to aning gabiun na aning patayag serbisyo dawaton pud tas laing patay magserbisyo una nga wa ko makatuman sa akong gisaad nga muanha diha this day tungod ani kay kaganina kadtong police major na si Kona na ang Albert kinini ang Hibaya nalubong na unya si doktora hining kinini ang Biraki Lobitania nalubong na po dito ko ganina brother Libby alas 3 naman wa ngano man to Wala kita nagkita. Ning ulit lang ka. kuan na lang kung kuha man siguro unsa may Na dilatar kuan, ni kay pagikan sa kadawan murag sobra nagjuta alas 3. ay maodi ay unya wa papud ko makapaniud to brother Libby kay gikan sa lubong ato ni medyo police major Bert Hibaya migikan na lang ko nga wa pagyud makuantanan wa Mahilo pagyud makumpleto pamo kay ang akong giapas pod ang lubong pod diri sa mama ni Dr. Kunkun. Uy, alas 3 naman ni unya wa magikuunsa ba tuwa na balang ka gilubong dito sa Kadwawan kay hapon naman ni kayo. Unya wa pasad ko'y paniud to gutom na kay ko mo tong ning dulhog kos ubos ning uwan man sa gyud pod hinoon. Ay na di noon kay kusog pero mo to nga wa na lang gyud pod hinoon ko makabalik gyud hinoon. Abot siguro na mo diri mga hapit na surtong alas 4 alas 3 kapin. Ay maodi ay hapon na kayo. Well, gikan taron diri sa atong programa sa radyo moadto ta sa Tambungon kay schedule pud ta ni Paririmi Sigarino Karon ang imo. Ako huibis man. Huibes. Huibes ang imo mura og ang schedule tong Paririmi Domingo og ang Lunes ako pero may manggani kay ilang gingon na schedule maliban atong police major nga murag matud pa nimo package deal kay wa may lain nga na speaker ato kita raman gabi-gabi unya atong pasalamatan ang mga tumakay ug ang mga hibaya family sa ilang pag-entertain o pag-atiman sa toa. Thank you sa inyo diha lalo na sa pamilya ni Police Major Albert Hibaya. Okay, ato nin tanawon ni apon nakita nato dinhi si Alan Auman o niya Gabriel Dominado Porrado. Okay no? Alan Auman tuani sa Dalipi, Kawayan, Masbati. Imo ning kaila Brother John. Kaila ko ni mao ni sila ikuan pero mora ni igsuon ang Auman pero way Aum. Maayong kuan Brother Alan, maayong gabi diha. So akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa di pa di akong basahon mo rin isod niya si James Lalosis. Good eve sa Kapaglaom watching from Campurog, Villabaliti.
Niapod si Erwin Juanes, mayong gabi na sad sa inyong tanan diha og sa akong amigo Brother Pabling naminaw siya karon from Iyosan, Almeria, Beliran. So thank you kayo ni among gihangyo ang atong mga viewers, mga followers sa atong program, mga palihog kun mahimo atong i-share mga higala ang pulong sa Ginoo, parang ang maayong balita, ang pulong sa Dios mukatag sa tibok naong sayuta daghang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ang panahon akong ibalik ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang kayong salamat na Brother Libby. Well, Brother Nuni Oplas, no? Ni siya kaayo ka mao paghanay og Cebuano nga pangutana, Brother Libby, kay Tagalog man di ay ni. Pero makasabot na siya. Kasabot na siya, pero namay- di Cebuano man niya, kay nagkuan mi ganin nag-text. Niya nga, sorry lang po sir na masyadong magulo ang Cebuano ko dahil Tagalog talaga ako. Namay Wala tao na ba John problema. nga, namay tao nga makasabot pero dili makaistorya. Yes. Mauni siya. O sa mga Hilonggo. Naday mga Hilonggo nga nakasabot sa Cebuano tungod kay nakumon manggod madungog nila sa mga radio ug uban pa. Cebuano. Pero dili sila makasulti og Cebuano. Yes, oo. Well, ito ning basahon, naminaw kanunay ninyo, sir. Dili ang pinakadako ninyo nga tuyo nga nagwali mo aron nga dunay inyo madani. Kay og dili ang inyo pagpangdani ngano magwali paman mo. Si Ronnie Oplas ne. Okay, daghang salamat Brother Ronnie Oplas, no? Akong balikan, naminaw kanunay ninyo, sir. Dili ang pinakadako ninyo nga tuyo nga nagwali mo aron nga dunay inyo madani. Kay og dili ang inyo pagpangdani ngano magwali paman mo. Si Ronnie Oplas ne. Okay, daghang kaayong salamat Brother Ronnie Oplas. Ang tinuod pagkasulti Brother Ronnie, nahimo gud na nga kabahin kanang pagpangdani pero dili na iya sa tao kundi iya na sa Dios. Kay kung imong basahon ang balaang kasulatan, ang ato dinhi gisugo ratas Ginoo sa pagpangwali. Una, imong makita sumala sa Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16. Matud pa, sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo ngadto siyang isig katawo sa matuod. Busa ang tao nga nangalagad dinha sa Ginoo adunay katungod nga gihatag sa Dios nga musulti nga ang katungod nga gihatag sa Dios nga musulti siyang isig katawo kanang tinuod. Mao nga kini nga programa nga inyong ginapamatian nagsulti ni sa tinuod ug kay aron mapruibahan nga tinuod ang among gisulti, mauna nga kini nga programa based on the Bible. Tandaan nato na karon kining pagpangwali dili na gikan sa kabubuton sa tao kundi iya na ni Kristo. Kung imong basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 14, nag-ingon si Ginoong Hesus ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug katawhan ug unya moabot na ang katapusan. Hinumdumi nga gipamulong na ni Kristo nga kining kalibutan na dunay katapusan. Apan sa dili pa moabot ang katapusan, iwali una ang maayong balita. Ug mao'y hinungdan nga kini nga programa nga inyong ginapamatian nagwali ka na sa maayong balita. Kung imong hapitan ang termino nga arrangement sa Biblia, nag-ingon sa English, nag-ingon, and this, tandaan ninyo na, and this gospel, timan nga daghay mga taong ganahan kay sila magwali, kana bang pangchismis lang, dili na gospel kung dili gossip. Pero ang tuyo ni Kristo nga ipawali, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Busa ang pagwali, Brother Ronnie Oplas,
dili kay pili-pilion nganuman. And this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, and to all kindreds, and to all tongues, and then shall the end come. Mauna nga kung imong tan-awon gyud dinhi ang authority nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tumuluo, ngadto sa mga nangakabig, iwali ang maayong balita gikan kana kang Kristo. Kung karon unsa maning maayong balita sigon sa gipasabot ni Apostol Pablo, kung atong basahon ang Roma kapitulo 1 bersikulo 16, matud pa ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Tandaan, kining maayong balita, Brother Ronnie Oplas, matud pa ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa mga nagatuo, sa mga Hudiyo una sa tanan ug sa mga Gresyanhon usab. Karon kung atong tan-awon sa kapanahunan ni San Pablo, ang nahimo nang magtutuo nga daan ang mga Hudiyo ug kining mga Gresyanhon nagpasabot ug nagpaila kini sa mga Hintel nga wa pa makaduol, wa pa makapangalagad sa Ginoo. Busa ang pagwali sa pulong sa Dios sa mga magtutuo o sa dili pa mga magtutuo. Mao kanang gisulti ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Maunay hinungdan tungod sa gahom sa Dios dinhi sa atong programa, ubay-ubay na, daghan na ang mga nangakabig nga nangalagad dias Ginoo tungod sa gahom kana sa Dios ug dili kana kagahom namo diri nga nagsulti. Ug mahitungod sa imong giingon nga ang amo pagpangdanig yod, ha, kay ug dili pa pagpangdani nganong magwali pa man mo, ang among pagwali kana tungod kay si Kristo nagsulti, iwali ang maayong balita. Apan ang pagpangdani dili kana iya sa tao kundi iya kana sa Dios. Kung atong basahon ang Jeremias kapitulo 31 versikulo 3, ingon niini Brother Ronnie Oplas o pamatiya 31:3 nagingon, si Hiuba sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Ang Dios mismo mao'y nagdeklarar nga uban sa iyang mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Busa Brother Rune, uban sa tanang mga naminaw karon, ang Dios nagadani kaninyo, naara na ninyo kung inyo bang pansinon ang Dios nga nagadani diha kaninyo. Maubitaw nga kung sa diha nga madungog na nato ang pulong sa Dios, Herbihanon 3:15 nag-ingon, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo siyang pulong, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Nganong duna may mga pagpanghangyo nga dili pagahion ang kasing-kasing, tungod kay ang Dios nagadani sa tao nga muduol umualaga diha kaniya. Busa higala hinumdumi nga gidani ka sa Dios. Ha? Kinahanglanon kaniya nga muduol ka ug mualagad ka. Kay kung ang tao gud magpagahi siya sa iyang kasing-kasing, dili gud na mahitabo nga madani siya diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang gihisgutan sa Jeremias 31:3, uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Busa ang Dios mao'y nagdani, dili kami. Mauna nga pinagi sa pagdani sa Dios, kada ubay-ubay na gyud kaluoy Ginoo ang mga nabautismuhan nakabig dinhi sa ato nga programa. Karon kung imong basahon, balikon ko, gikan kini kang Kristo. Kung atong basahon sumala sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ug 16, ingon niini ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. O niya kung atong basahon Brother Ronnie,
o plus uban sa tanang mga naminaw karon. Dinhi sa Marcos 16:15 o 16 ingon ini ang gipamulong ni Ginoong Hesus nagingon. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Dinhi dunay duha ka mga punto nga dapat natong pansinon, ang mutuo ug ang dili mutuo. Karon mga kaigsuonan, kana bang taong dili mutuo pwede ba na? O yes, pwede. Kung ang taong mutuo pwede ba na? Lalong pwede. Yes, pwede na. Pero asa ni ining duha ang angay nga imong himuon, ang angay nga imong desisyonan, ang pagpabautismo o ang dili pagpabautismo. O niya matud pa dinhi, ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Busa kamuna ang maghuna-huna magmamalandong kay ang kaluwasan na anak sa imong pagpili. Kay gusto sa Dios nga ang tanang tao maluwas, pero dili tanang tao maluwas tungod kay dili man tanan nagkinabuhi og kaluwasan. Busa ang pulong sa Dios, Brother Rune, muhi atong basihan sa atong mga panghuna-huna og magpamalandong og mga desisyon sa kinabuhi. Kung imong basahon ang gipamulong ni Kristo sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 18 hanggang 20, ingon ini ang gisulti, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Maningon ni Jesus, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang unang himuon ang pagpangwali ug unya sunod himuong tinun-an. Mao na nga ang inyong mga higala nasayod mo nga pila ka bisis na anay mga taong muduol sa simbahan mo presentar magpabautismo kay naminaw sila sa atong programa sa radyo, pero gidasig gihapon nato sila nga magpa-Bible study kay mo man gihimo ni Kristo, gisugo ni Kristo, himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug halos ang tanang pundok, halos ang tanang relihiyon nagahimo sa pagpangwali, nagahimo sa pagpambautismo, ginagamit ang pangalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo kay maunay gisugo ni Kristo. Well, okay na ba nga nagpabautismo ka? Okay na ba nga ningtuo ka? Okay na ba nga gibautismuhan ka sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kana okay kay na. Pero kinsa maning kwalipikado nga bautismuhan sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo? Pansinan ninyo ang bersikulo 20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kinsa ang kwalipikado, kinsa ang angay, kinsa ang bagay nga pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kadtong tao nga gitudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Ang problema karon nagpang Bible study kunwari sila ilang gi-Bible studyhan unya gibautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo, pero dili kwalipikado nganuman wa ilang gibautismuhan, wa manila tudlo is pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Ang gisulti sa 20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, o matud pa tanang gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ang tao di ay nga pagabautismuhan kadtong ginatudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Pero nga naman nga naay mga taong gipangbautismuhan, makita nimo nga wa gyud pag-irog, way kausaban ang ilang kinabuhi. Nga naman wa man sila tudloi sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Kay ira man hinuong tudluan og kanana ang supak adito ran nas Israel, yaran nas mga Hudiyo, wa tay labot na. Unya, kasauna sa wa pa nila bautismuhi,
gilapas ang adlaw igpapahulay inay Sabado ning Aris Domingo. Human na bautismoy Domingo lang gihapon. Nganong nahitabo man nga nabautismuhan naman unta? Ay aba tungod kay wa nila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sa unas wa pa na bautismoy, gikaon nila ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Ay wa pagkahumas bautismo, nagkaon ra man gihapon sa wa itugot sa Ginoo kaunon. Ngano man na tungod kay wa nila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sa unas wa pa na bautismoy, naglapas na pulo ka sugo. Human na bautismohi, naglapas na gihapos na pulo ka sugo. Na, ngano man na, tungod kay wa nila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Ang pagabautismuhan, Brother Rooney, dili tungod amo ng gidani, ang pagabautismuhan kadtong gitudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Tungod niya na, sumala sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 11, mao kini ang gisulti dinhi Brother Ronnie uban sa tanang mga naminaw karon. Nag-ingon dinhi, kung atong basahon ang 1:15 sa Marcos matud pa dinhi, og nag-ingon ang panahon ani nagayod og ang gingharian sa Dios haduol na paghinulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. Unsay himuon maghinulsol unya mutuo sa maayong balita. Tandaan na ito na, Brother Rooney, og tanang naminaw karon. Busa karong gabiuna, amo nga isulti sa inyo, ang among pagpangwali, dili pagpangdani, kundi sugo na ni Kristo, nga iwaling maing balita, unya musultis tinuod, ang pagdani, iya sa Dios pero unsaon pagkadani sa tao, kun wa nagwali. Wa siya'y nabatian, wala siya'y mahibaluan, wala siya'y masabtan. Brother Rooney, uban sa tanang naminaw karon, hinaot pa nga ang Holy Spirit magatandog sa inyong hunahuna ug kasing-kasing, magapangalagad kamos Ginoo ning katapusan ng mga adlaw. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot o pagpatinaw aning mga bahina. Brother Libby. Okay, mga tanahigala sa pagpadayo, no? Ato ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga midangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ani ako sa tanaw ni si Tris Jamin Jaime. Happy watching and listening here in Lapu-Lapu City. Good evening sa tanan. Niya po si Sister Leah Muñez sa Manila. Kinsa man na, oy. Hala, patay na si Doktora. Mader, ako man no? Na kini sa dinhi pa ni sila sa Bugo. Close na niya po. Iyan ang close. Dati po silang iglesia ni Manalo. Sa ato po ning programa sa radyo na bautismo, tuan na ni sila namuyo sa Manila. Si Doktora hining kananaang Viraque Lubitania, Mader, ganina, gilubong na ganina, namatay ang tao niya. Close mo, kaila, magid mo kaayo ani, no? Okay, niya po si Janelle Golfan. Hi, kuya. Anya watching from Manila. Anya salamat Janelle sa pag-view. Thank you so much. Niya po dato nakita si Erwin Juanes. Maayong gabi na usab sa inyong tanan diha og sa akong amigo Brother Pabling, naminaw siya karon. From Iusan, Almeria. Niapod si Rosa Lalican Iscario. Mayong gabi sa tanan. Niasan si Mami Ann Fuentes. Mayong hapon sa inyong tanan diha, Brother John, Libby, ug uban pang naa diha. God bless us. Hapon ron des Norway, ma'am. Diri gabi na mas Pilipinas, mag alas 7 na halos. Diha hapon pa. So salamat sa pag-view, ma'am. God be with you. Okay, ato ning ang pangutan na ba John gyud sa to niya paghanay? Okay, mao ni ang iyang kuan Brother Libby, no? Ang iyang kuan nami. Okay, asa to. Okay, naminaw kanunay ninyo, sir. Dili ang pinakadako ninyo nga tuyo nga magwali mo aron nga dunay inyo madani. Kay og dili ang inyo pagpangdani ngano magwali paman mo si Ronnie Oplasne. Okay, no, dagan salamat Brother Ronnie Oplas. Ronnie Ronnie Oplas
So ang pagwali mga higala mahitungod sa pulong sa Ginoo. Sugo yun na sa Ginoo. Iyan ang sugo. Gani kung imong tan-awon ang Mateo kapitulo 28, 19-20, nagingon yun si Ginoo, busa panglakaw kamo og himua ninyo mga tinun-an ang tanan nga kanasuran, tanang kanasuran, og ingon isunahan sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tanawa magauban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Sugo ni Ginoo, palakaon aron magmantala sa maayong balita mga higala, imantala sa tanan nga kanasuran. Sa ito ba, sugo si Ginoo. O niya sa Mateo 24, nag-ingon po siya, matod pa niya, og kining maayong balita mahitungod sa ginharian, igawali ngadto sa tibuok kalibutan. Iya po ng sugo, iwali sa tibuok kalibutan, ipamatuod sa tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Ang pagwalis maing balita mga higala maoy sugo na sa Ginoo nga maghatag og maayong balita, good news na, para natong makasasala. Kitang tanan makasala man ta. Ang gusto sa Ginoo nga ang iyang pulong iwali ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan yun ang pawalihan. Niya sunod, og ipamatuod ngadto sa tanan nga kanasuran. Ipamatuod ang pulong sa Ginoo. Niya ingon sunahan, og unya moabot na ang katapusan. So ang pagwali sa maayong balita, dili ka nagwali-wali lang. Naagisugo ang Ginoo nga ang pulong sa inyo kinahanglan ikatag ni ngadto sa tibuok kalibutan, ngadto sa tanang kanasuran sa kalibutan. Ikatag ang maayong balita. Mabuti hinungdan nga dinhi sa ato nga program sa wapay Facebook mga higala, limited na kaayo ang ato nga maabtan, no? Kutobra sa maabot sa signal sa radio. Pero karon nga naa natay Facebook live mga higala, so sa panabang sa internet ang maayong balita bisan kining atong programa higala nga Jesus is our hope, malukop ang tibuok kalibutan tungod kay musulod kini ang maayong balita sa tanang nasod sa kalibutan, kay international maguna ka ng Facebook live mga higala. Expected nga tanang mga katawhan makakita o makapamati sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Diyos, ipamatuod kini. So ang ato din higala ginahimo na ay mga pangutanang mudangat dinhi o nang amo sa gibuhat dinhi, among ipamatuod based on the Bible higala. Kay pulong mas Ginoo, dito mo gawa sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios, Bible higala, maunay atong gigamit sa pagtubag sa pangutana, nga ang pangutana tubagon sa malas Biblia. Mao hinungdan nga dunay mga pangutana di hindaghang miabot, o niya ang sandigan nato ang balaang kasulatan. Kay ang Dios Biblia ipamatuod sa tanan nga kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Tuyo din sa Ginoo mga higala nga una niya tapusa kining kalibutana. Una siya mobalik ning kalibutana. Ang tanang tao mapasidan-an sa pulong sa Ginoo. Naaras tao mutusok sa dili. Iwali lang ang maayong balita. Ang tuyo manggod ni ana aron kitang tanan mahibaw ang pagwalis maayong balita, munay imbitasyon sa Ginoo sa mga tao aron maluwas. Kay kita kung makasasala
kung way manluluwas sigala ang bayad sa sala kamatayon o ni imperios kalayo makahigala na nagpaabot na to. Pero tungod sa gugma sa Dios, adunay good news nga gihatag sa Ginoo para nato nga makatawhan nga wa na untay paglaom. Unsa may good news? Atong iwali nga si Kristo ni anhi sa kalibutan. Nagpakamatay siya alang nimo og alang nako aron malukat ang silot sa atong mga sala. Mao na ginahimo ni Ginoo ato nang gipamato dinhi. Unya ato sa gipamatod kutob sa pangutanang abot dinhi. Labi na may tungod sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo gipasabot nato na dinhi dili tungod kay parang maluwas ta. Ang balaod sa Dios mao nay usa kana sa mga giya sa mga tao sa maayong pagkinabuhi ni adtong mga tao nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Ang mga taong mituo kaniya kinahanglan sad nga maglikay siya or magundang nas pagpakasala. Kay ang pagpakasala paglapas man sa sugo, kinahanglan niya ang tao mutuman sa balaod sa Ginoo. Kay sa Mateo 7:21, ang matinumanon mao'y pasudlon sa ginharian sa langit. Ang pagwalis maing balita pasidaan natong tanan aron por in kaso kung dili ta maluwas tapos ta mapasidan ni higala. Kung maimpirno man tas katapusan, kana tungod kay atong gisalikway ang pulong sa Dios, atong gisupak ang pulong sa Dios nga mauntay magaluwas kanato. Manang ato dinhi naghatag ni pasidaan kay gustong Ginoo pasidan ang tanan. Manag kung mosunod ta sa instruction sa Ginoo, sigurado nga kaluwasan ang atong maangkon. Mao na nga ato ding gibuhat ang mga katawhan atong gihatagan og giya sumala sa pulong sa Dios kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Okay mga higala, magampo kita dalang tanan og makagagahom namo nga Dios nga